Sumayong hapon na tong tanan din ha mga bayot. Kahapon na gid din hidapita sa among lugar mga bayot. So karong adlaw magdula mi ani ako ang bahandi while gapaabot sa ako ang makagupa kay akong kagupa duha hintambong og so to kada bang nay namatay mangud silingan na mo din ha to sang adlaw pa din namatay karon pa may nakahibalo mga bayot. Nya usa ra mi og lataran ha ni abri mo sa kanang sira din sira na pud nila pero wala gid may kabalog nga matay naman di among silingan din wala man gyud mga chismis din mga silingan na mo dire santaya og kinabuhi ba lahi gyud kayo dakong kaing kalahian din og sa atoa mga bayot sa atoa magsakit na gani naabot na speaker barangay kay tua sikuan na nagsakit na dayon kani ako ang bahandi makigdula siya so magbalay-balay ko ani yang habol pero duwa gyud magamang balay-balay kay iya manggubon og ako ang buhaton so ganahan siya nga ako siyang unuton dayon itaklob ng habol sa iya ang lawas dayon while gadula mi dinhi ako ang ugangan gagama di ay og biskwit so iya kong gitawag kay iyang ipa-sit up ang oven kay di man siya kay balugod di kay kaklaro ba so gisit up na ko ning oven sa ato ang paggama sa tong biskwit dayon ang iya ang gikainiton ibutang ra nako nig 190 dayon ang time ani ako ra ning timean og 30 minutes ang 5 minutes ani magpainit sa oven dayon idig maoinit na ako na ni siyang i-paslak sa sulod mga bayot aron makakaon na taning ginama sa akong ugangan nga biskwit kahilig mo ni siya magama-gama so dayon nagama po day akong ugangan din hiog kalanon sa akong anak karning manok ni siya gibutangan og carrots potato og ang ato ang mahiwaga din nga bugas wa gini paglubad dayon lata pud akong ugangan din og karning karniro kay aron anig uli ato akong makagupa mga on nami mga bayot kay gutom gyud kayo ang tiyan ni Celeste unya kani akong anak nagdula na pod kay na street na siguro ning bitok dinhi kay nakakaon naman pud siyang kalanon nga ginama sa akong ugangan nakigdula na pud ni siya balitok tumbling dragon sang exhibition na yang gipangbuhat din dayon ay namo kahibong din ha nganong gasapatos na ako ang anak sulod sa kwarto kay tugnaw gyud kayo diri mga bayot gahater may pero dili gyud matabang katugnaw unya ug mabugnawan akong anak buturan dayog tiyan mga bayot so mao ra to daghang salamat sa inyong paglantaw and see you next video and don't forget to subscribe my YouTube channel. Bye bye.